Angol ang usa ka lalaki sa Cagayan de Oro City human gidunggab sa iyang kaugalingong igagaw. Rason sa sospek, pagdepensa lang matud pa ang iyang gihimo tungod gisulod kuno sa biktima sa sako ang iyang 5 anyos nga anak. Apan balay sa biktima, milimod sa pasangil sa sospek. Ano ang report? Arestado ang 31 anyos nga si Rosel Gamat sa Carmen Police Station human nga gireklamong nanunggab sa iyang kaugalingong igagaw sa Villarin Street, Bakahan, Barangay Carmen, Cagayan de Oro City. Ang biktima giilang si Rolin Amarga, 29 anyos, 15 residente rasab sa susamang lugar. Sumala sa kapulisan nga nangayo og tabang ang mga residente sa lugar tungod sa nahitabong pagpanunggab tali sospek og biktima. Dali rasab nga mitahan ngadto sa otoridad ang sospitsado og na-recover sab ang kutsilyo nga gigamit sa sospek sa krimen. Adunay misunderstanding pagladis na kagahapon kay gikumpronta man samahan sa bata nga naibawan nini nga iyang bata gisud sako murag gipasakitan nini gani kabalo man na violation mi kana siya sa protection, child protection. Gikustodiya na sa Carmen Police Station ang sospek apan mibalibad na siya nga moatubang sa kamera. Apan diyang nakahinabi siya sa GMA Regional TV 1 Mindanao. Gibutyag niya nga nahimo daw niya ang krimen tungod gisulod kuno sa biktima ang iyang 5 anyos nga anak sa sako. Rason sa iyang kalagot apan sumala sa karelasyon sa biktima kinsa anaasab sa lugar diyang nahitabo ang insidente nga wala kuno gisulod sa biktima sa sako ang anak sa sospek. Posible kuno nga nabikil kini tungod sa daanan nilang panagbangi. Pagpanganak gid nako ani. Nanulong na siya sa balay. Ambot sa iya, ngano nanulong siya sa balay, gibungkag bagay niya ang sira sa balay. Duda ninyo, Murag maurat to. na siya kalagot daan. Murag na siya kalagot daan. Nakagawas na sa ospital ang biktima. Samtang kasong frustrated murder ang gipasaka sa otoridad batok sa sospek. Tungod sa insidente, adunay pahimangno ang otoridad sa publiko. Karon sa mga adunay init sa hulo, una-una atong pagkapugngan ang atong kaulit. Labi na karon nga nakita sa panahon sa bago pa nagpasko, natay New Year celebration, mas nindot nga di ta makasala para during sa celebration magkahiusa kita sa atong pamilya. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa At Home with GMA Regional TV.